Gipakalma sa Department of Health ang publiko nga dili ngayang magpanik nining haze phenomenon o asugikan sa nasod sa Indonesia. Apan ni pahimangno ang ahensya nga managang na lang pinagi sa pagsulob og mask. Ano yung report? Suma ni Dr. Jaime Bernadas, ang direktor sa Department of Health Region 7, ngaway ang ngayang ikaalarma ang katawhan sa nasinating aso. Hinoon miawha ang direktor sa publiko nga mas maayong gamit og mask. Kiniaron marikay nga makahanggab og aso nga mugna sa sunog sa kadasangan gikan sa Indonesia. Dili na ngay kahadlukan. Let's continue on with our lives, pero with special precautions. Gawa sa pagsulob og mask, likayan usab ang mga outdoor activities sama sa pag-exercise. Kung buhaton man kini, siguraduhon nga naa sa dapit nga wa kaayo maabot sa aso. Gawa sa haze, nga naa pa usab ang ubang mga lookout particles nga mao hinungdan sa pagka-contaminate sa hangin nga mahanggab sa aso sa sakyanan. Kadtong atong mga kabataan nga dunay allergy o kadtong mga elderly nga naay problema sa baga, no. Kinahanglan magbutang sila og protective mask siguro kung when they are outside or outdoors. Then most of the time they should kanang baga refrain from really overexposure sa gawas. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.